Barangay Cogman, Cagayan de Oro City. Barangay Cogman is located in the northern part of Cagayan de Oro City, nestled between the more urbanized areas of the city and the rural countryside. It is one of the 80 barangays in the city and has a mix of residential, agricultural, and forested land, providing a more tranquil and rural lifestyle compared to the bustling city center. The barangay is blessed with natural landscapes, including rivers, hills, and forests. This barangay is home to some industrial areas, which contribute to the city's growing economy. The presence of Alwana Business Park has brought more commercial and industrial development to the area. Cogman is also famous for its natural attractions, such as Malasag Hills and its ecotourism village. Visitors enjoy scenic views and outdoor activities that allow them to experience the beauty of nature. With a perfect balance of rural charm and urban development, Cogman represents a blend of nature, culture, and progress within Cagayan de Oro City. Cogman, akong balay, diin ang mga suban at tagan, diin ang yuta, dagat magtagpo ilaw sa adlaw, gikan sa mga bukid hangtod sa baybayon, magpabilig kami sa Cogman, makakagan na mo ang among dalan. Cogman, akong garbo, akong kasing-kasing nga kalipay sa kalinaw, diin ang mga tanggo maglupad. Cogman, akong gugma, tinuod hangtod sa kahangturan, hingi ang akong balay, bumubalik ko kanunay. Cogman kilala sa Malasag Hills, ecotourism village, kalikupan nga makalibay, mga restaurant sa baybay na adunay nindot na tanaw, Jolly Resort, that's dapat sa baybayon, mga industrial nga lugar sa Siglakan sa Cagayan de Oro City. Ang Cogman nagsugod sa pag-uswag, gikan sa mga tanaw sa bukid hangtod sa suga sa syudad, mapukini ang lugar nga ang kasing-kasing magmalikoy. Cogman, akong balay, diin ang mga suban at tagan, diin ang yuta, dagat magtagpo ilaw sa adlaw, gikan sa mga bukid hangtod sa baybayon, magpabilig kami sa Cogman, makakagan na mo ang among dalan. Cogman, akong garbo, akong kasing-kasing nga kalipay sa kalinaw, diin ang mga tanggo maglupad. Cogman, akong gugma, tinuod hangtod sa kahangturan, hingi ang akong balay, bumubalik ko kanunay. Sa matag panahon, magtindog kami nga magkapuban, sa kaingit sa adlaw, sa kabugnaw, sa gabi, sa matag anihan, sa matag pag-amo po. Cogman, akong balay, walay pareha. Cogman, akong balay, diin ang mga suban at tagan, diin ang yuta. Ang Cogman, akong balay, diin ang mga suban at tagan, diin ang yuta. Sa Cagayan de Oro City, diin ang mga suban at tagan. Cogman, akong balay, diin ang hangin berde madanak, ilalong sa adlaw, walay katapos ang langit, tinhang dapita, ang kasing-kasi sa kalibutan, mapuyo sa kalinaw, mga bunga mabungahon, ang mga tanong mutubo, ang mga mag-uuma magtrabaho, ilaw sa adlaw, ang mga hangin maghuyop sa mga kahoy. Sa Cogman, papuyo kami nga balay, kabalaka usang sa itili, usa ka perlas nga makita sama sa kinaburigikan sa yuta, hangtod sa dagang residensya, agrikultura na yuta nga labo, usa ka malingawon nga lugar, diin kami magpuyo. Cogman, akong balay, diin ang mga suban at tagan, diin ang yuta,
sa mga bukid hangtod sa baybayon. Magpabiling kami sa kuman, makaplagan na mo ang among dalan. Tugman akong garbo, akong kasing-kasing nakalipay sa kalinaw. Iig ang mga tanggo maglupad, kuman akong gugma, tinuod hangtod sa kahangturan. Kini ang akong balay, umubalik ko kanunay. Tapling sa subak, maghagis kami sa mga lambat, mangisda para sa mawalay. Thanks for watching.